Ever wondered how these stars started? Nagpadayon ang pagsidlak sa mga Sparkle artists ubos sa Sparkle GMA Artist Center karong tuiga, mapa-bag-o man og kadtong sikat nga mga Kapuso stars. Ning pagsaulog sa ika-29 nga katuigan, giila ang mga dakong natampo sa tanang mga naglangkob sa Sparkle GMA Artist Center. Nagpasalamat usab ang pipila ka mga Sparkle artists, ilabi na sa pag-agak sa management aron makaangkon og mga Kapuso projects. Excited na nga may pahibaw si Sparkle sa Isabel Ortega nga mulupad siya paingon sa Los Angeles, California, USA aron motambong sa Manila International Film Festival 2024. Ang ilang MMF 2023 award-winning film nga Firefly makita na ngadto sa mga Pinoy. Gidasig niya ang tanang mga Pinoy nga mutanaw sa Firefly alang sa usa ka magical experience pinaagi sa salida. Angela, nasaan ka? Di gihapon makadawat sa kapakya sa gugma si Elton nga karakter ni Mike Tan gumikan sa ilang pagbuwag ni Angela nga karakter ni Jeneline Mercado. Nahimong mas violente siya o desididong papyon si Bernard nga karakter ni Sean Lim aron maangkon pagbalik si Angela. Naposilan si Bernard ni Elton nga gikukurat ni Angela. Masalbar pa ba kaha ang kinabuhi ni Bernard kana ang tungan tang sayran unyang gabi 8:50 PM sa GMA Prime.